Anong pagkanin sila nung mangilalim ako. Wala ni tawanan na yung sa tira. Yung Criswell mga kamel. Dara. Dali, malakay ta. Lang Grace, naguna. So kami, diri kami sa tunga-tunga. Kami ni Gabriel. Okay, let's go. Kami ra di ay wala na nakay. Nanami sa sulod mga kamel. Hi Gabriel. Ay kalayo sa kutswad. Oh my God. Piyong ko. Last start na daw si Gabriel. Ay kasukaon ko. Kurog akong gamot. Oh nanami diri oh. Yay! Gilong ako diyan! Ay, Gabriel, wala na ako si Gabriel. Yay! Nagurog po yung akong gamot, mga kamels. Silang Grace na dito sa kuan. Tumoy. Hindi sila makita na mo. So, si Papa Loy, wanisakay kay Hadlokanon. Wala na sa kundiyan. Lala si Papa Loy dito ay sa ubos. Hadlokanon kayo. So padayon mi sa pagkuhan. Alo na to sa baba. Nami grabe ka kulba. Gabriel. Ayaw happy? Happy? Oh. Happy na kulbaan kita. Larga na. Hi. Sila raw walay tao. Hello, di saka ng iring. Ala, di saka. Hi! Natingnan si Gab. Lang lupad ng mga iring. Si Gabriel na-unlock. Ay, Gabriel! Na-unlock ka. Na-unlock. Gabriel! Oy! Na-unlock si Gabriel. Gab! Gabriel! Hi! Berting hadloka ni Gabriel. Ang daw. Ang daw ni Gabriel hadloka kayo. Dagway, di mo Gabriel ay. Mga iring. Sila sa babaw. Hi! Ha? Uy, scared ko na siya. Scared ko na siya. Hadlo kay si Gab. Hadlo. Hadlo ko sa mga iring. No, may Gabriel. Wow! Enjoy! Ilang siya na to sila kay busy kayo mi sa trabaho. So ilang na to sila. Nakuan, nanihapon mi. Then para malingaw sila, di sila mabukuring sa balay. Ilang siya na to sila pa. Nagka! Yay! Ang mga iring nang lupad na. Hadlo kay si Gab. Wait, tingog. Ay, Gabriel! Hoy! Di siya mamuhi, hadlok. Anong pagkanin sila nung mangilalim ako. Wala ni tawanan na yung sa tira. Ako ay, nako
ko, Kuya Juan. Ala. Lipay na si Gab kanya. Os-os na. Hi, Gabriel! Hoy, Gabriel! Usapan ni Hay nga na sa ubos. Diba? Lingaw kayo sila. Boring kayo sila sa balay. Kaya perimera sila sa balay. Atong sa silang laan. Hi! So, nag-anam-anam na ang kaubos. So, saba kayo diri mga kamel. So, first time ni Gabriel nga nagasuod ani. Nangaon mi dinhi niya. Pag aray na mo diri na may kalingawan. Isuod lang mi. Oh, para malingaw sa damo ang Gabriel. O si Ate Grace. Yay! Uyab na ni Ate Grace yung uyog. Si JJ. Halika, Gab. Walay hadlock, Gab. Scared daw siya sa app. Ayaw, ikaw unang kamot. Kaya dirty.